Sa atong silingang lalawigan sa Siquijor, niadtong mahal nga adlaw, kahigayon na nausab sa mga mananambal sa isla ang magkatapok sa may Mount Bandilaan Natural Park. Kini dihang gipahigayon ang Healing Festival 2024, hugot ang gipatuman nga seguridad sa mga opisyal, kapulisan ug bisan sa Coast Guard alang sa mga bisita nga misaksi sa tinuig nga kasaulugan. Sa wa pa ang kwarisma, gipahigayon una sa mga mananambal ang pagpangalap ug ang pag-adlib sa mga kaniyang kahuyog tanom. Gipahigayon ang pagluto sa gitawag nga palina o guban pang gituhang alternatibong tambal niadtong Biyernes Santo. Nilungtad ang Healing Festival hangtod sa Domingo sa pagkabanaw. Apil ang paglana sa lubi nga sagol sa gihimong alternatibong tambal nga kapilian sa mga tao. Naabtan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang mga mananambal nga naghatag og serbisyo sa mga langyaw ug lokal nga mga bisita. Gipanginaot sa lalawigan sa Siquijor nga daghan pang mga lokal ug langyaw nga makabenepisyo sa mga programa sa LGU. Ang tumong makatabang sa mga dunay gihambin panahon sa Semana Santa ug makadapit pa usab ug mga turista. I think it's a really great practice. It's really great to come to the festival here and meet lovely people like you. It's been great. It's been really cool to experience it. Not really. You can have reflexology, but not part of it. Sa mga taong nagkinahanglan sa iyang kaluoy o panabang na maserbisyuhan ako kay dili tanang tao, dili tanang balatian sa tao padala na to medicinal kundi na apoy emosyonal or spiritual mo nang gaanggi ko sa tong labang makagagawis. Kriyahan ko niya